anak, ma? Day pa, wa mi makasabot ani. Anak? Anak. Anak. Siya ba ito kaya na mo kipagita? Dili, anak. Pagpasaylo ako. Dugay na nimo gitago ni Buga. Nag-i-adapt na kanamo, Dong. Unsa? Si Janet yun ang among anak. Salamat na lang kay dili mi igsuon si Janet. Napuyoan ko nga naghuna-huna nga naa ra bay mi umaabot ni anak. Ayaw ka balaka, anak. Dili mo ig-unsa ni Janet. Ug madayon gihapon ang inyong kasal. Ug tungod kay nalipay ko nga nakit-an na namo ang among anak, gusto na ako nga bungkag yun ang inyong kasal. Guys, we have a special guest. Si Erwin, si Erwin kay adopted pero anak sa iyang an na. Kalay babay. Hap kaya mo sila. We have a special guest. Hop mango. Oh, no. Child. Ikaw kita. Ay, pare ka. Ibulal, bulal. Si Kula Hiler ba English mo na? Laki ni una. Tung una laki no. Kani una ha. Erwin, do you Una na laki sa wala ito na. Stand by. Kevin, pare. Ito una na laki. Stand by. Irvin, do you take Janet to be your wedded wife, to live together in marriage? Do you promise to love her, comfort her, honor and keep her for better or for worse, for richer and poorer, in sickness and health, and forsaking all the others? Be faithful only her so long as you both shall live. Be faithful only to her. Ah? Taas ato. Richer and poorer, and keep her for better. Bago mo ka na pare. O GT pa man Hindi, bago ka na pare. Mag-init pa ikabot. Bago giudinahan. For poorer, no? For poorer and richer. Comfort her, honor Oh, richer keep and her for poorer. better or for worse. For richer Balik na, or boss. poorer. Usang, In mani bagong gi-hire mo nga pare, guys. Pag open town siya gano'n, ordinahan. Di pa siya kamay. Gulo-gulbaan pa siya mo. Kasal. Na may vlog pero yung misa man ni oy. Misa nag-vlog man. Isa mo mo pare. Yan ang Comfort her, honor and keep her for better or for worse. Richer or poorer, in sickness and health, and forsaking all others, be faithful only to her, so long as you live, both shall live. I do. Janet, do you take Irvin to be your wedded husband, to live together in marriage? Do you promise to live? Ay, do you promise? Balik. Marriage lang, marriage. Pero na mo. Do you promise to Kibin, love kakama. him, comfort him, To live together in marriage? keep him for better? Do you promise to love him, comfort him, honor and keep him for better or worse? Sige lang. Isiga na lang. Inisiga na lang. Oh, sorry. To live together in marriage? Do you promise to love him, comfort him, honor and keep him for better or worse, for richer or poorer, in sickness and health, and forsaking all others, be faithful only to him, so long as you both shall live? I do. You may now kiss the bride. Congrats! Congrats! Mao kita mga higalan kaagi ni Irvin nga taga Mandawi City, Cebu uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-uluhan, Promise of Love. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Malik Mikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala mga sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio. 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.